We are the Pineapple Family! Good morning. Natsura ko kasi nakit ulo ko. So, it's Monday. Si daddy naman niya kay may orientation subong sa school ni GJ. So, siya ma-attend. 10:30. So, manog 10 na. Tara ka, pa siya kuno. Lantaw-lantaw practice ni GJ. May training siya. Tapos may review pa siya tani. Galing kaya tamad siya mag-review. Ma-training lang sa kuno. Dili lang sa kuno ma-review sa balay. Ambot? Tangunta lang. Gusto siya da. Tamad ko mag-ugta. Sakit ulo ko. Oh, no! Oh, I have to do something pa. Ano na to? Gapong-gapong ba? Wow! Wala man? Lavender. Check ba lang akong insensei mo? Message. Orientation nyo. 10:30 lavender room. Okay? Daddy? Bye na. easy to forget. Easy to forget. Do it. Bye. Lagi I love you. Sakit ulo ko po. Wagit pang lubag-loob This one is getting ready. At I guess ready na man siya. Ready na siya gani. Maglakat naman sila ni daddy. Kay nag-invite iyang friend, classmate. Ma-play sila dito sa ila house. Behave ka to, ha? Huh? Behave ka to. No way. No way. Ay, hindi ka na lang mag-alakat, So, pwede man si Steve. So, hapitan nila si Steve. Nice na. I love you. Be a good boy, ha? Sadyahan sa'yo. Bayaan niya naman ko di. Ang laba pa ko mo. Bye-bye. Bye. Bye, mami. Ulan. Magkani ang iya mga to bayo. Labhan ni Papa. Diri lang ko manghalay sa grahe. Good morning everyone. It is Tuesday today and it's another training day. Okay, semang ka namin. Sayid. Maldita. Wah! Isa. Ako yan. Ano ba yun? Ara naga sa bago sa gamay nga or sa wallet mo man. Halang tawon mo ha, kung may review ha, review anay priority ha. Ano yan? Asong bago ta kanon. Hindi kanon. Papawin mo. Daddy is going na para nga mag sugat kay GJ. Mga uling ko ha. Kung di tinluan niya pool, may unod na nga ulan. Hindi pa naman yung pagbutang ng tubig. Ikabudlay man maintain sa pool. Gamay na gani. Budlay kapoy. Huwag kami daan sa vacuum. Wapo ya. Wala gali ko ya ka pindot sa video ya. Sarado na lang tagit. Ay. Okay. Home na sila. Richuno ni Mama Len. Ang mga naka-assign sa dira. Nepa? Ato ba may nepa? Iya, rikat. Forma. Gawakal po gali ito yan sa babaw yan. Abay na liwat kay mami. Kay malakat si mami maninda pa. Mag-go na niya sa school yan. Bye-bye. Mas training na siya. Pero kung may review ha.
Bye-bye. Oh, panindahan na kami. Pero way pa ko gali ka vlog. Pagka kami bangros. Ka-boneless namon. Kalma kami dito sa sayan. Last na lang na. Oh, tapos na yun. Pagka na kami sa road naman. Ready to change venue. Dugang pata kay 3 point something. Tayo naman kami sa babuyan. Assistant. Time to pay na. Kapita diyo para kay mama cake gamay os. Ha? Barato lang ah. Kaya nung buwas may cake man. Ari na lang yung raw, no? Muna. May vlog. Order na lang kami for tomorrow para pick up po na lang diri buwas. We're going na din na to amon driver man. Amon yung ginarkilakan nga tricycle. Ato sa ho, ay saga tulok di ho. Ang tonto niya ho. Ang tonto niya, wag hindi ka tulok ho. Wili sa iyang ano ho. Bow. Wag siya kita. Hoy! Ayan, kapag pang birthday girl, oh. Sabong giniya birthday, galing buwas lang namon niya i-celebrate iya birthday, ah. Oh, makanta iya mga apo. Oh, dala na di, ano na, pa-blue tayo mamalin. Oh, mga kasin, sana dali na kuya. Okay, kumpleto ka mo? Dali! Oh, kumpleto sila di mahona. Yap. Okay, ready? Wow. Dali lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Mama Lynn, happy birthday. Mama, blow your candle na, ma. Blow na blow. Oh. Blow na ko eh. Kaon spaghetti, ma? Ha? Kaon spaghetti? Kaon to. Snacks na kami di spaghetti today. Kay tomorrow, kaya yung celebration ni mother. Luto. Mas pa. Ayan, slice na kay mama. Di mo yung takot-takot. Dito na habi na cake. Sila sa spaghetti cake naman. So, tagid. Why na isisi? Aga kaon yan. Tawa pala, o na. Wala na, hindi na ko. Yun sa cake yaw na. O, tawa pala, o na. Ay, na yung kaon cake ya. Wala na yan. Mapuntok sa talumpia tayo, no Tuwi, wala man na. Wala gina nagkaon si Tuwi cake ka, o. Wala gidya. Wala gidya kay ebidensya yan. Nagidya. Nambal sa inyo, kakaon sa cake man? Wala Ari pag-itasaw, ay gidya nagkaon niya. Abing isa? Men? Ay, clear.
Catering is here na. Setting up naman sila. Almost done na sila to sa gawa ho. Nag-set up man di sa sulod. Just like man pares mo kay Papa ka nagligad bala. Ang birthday girl already naman ni siya nakasuksok na sang iyang pants and blouse. Galing kay tulog. Tulog ma? Tulog ka? Aw ah. Ay pa way-way anay da. Salamat Lord sa subong naman niya kami Lord, kinasustain ni Lord, kay Lord, tanan Lord niya ari subong, especially si Mama Lord, sustain ko din niya health, and niya strength, and subatot sa niya sa condition Father God. Salamat din Lord, isa sa amon niya ari subong, salamat sa safety ang gihatag mo, nga nagabot sila din tanan, nga mag-celebrate sa birthday ni Mama Lord. Lord, we pray din Lord na tagaan mo pag si Mama Lord sa malawi pa Lord na kabuhi, kami man Lord, nga ari subong, kaikitan sa strength, na makapagay ko Lord sa care, at kagulagan tinanglan niya sa ating Father God. Lord, i-bless isa diri sa amon sa subong Lord, kaikan Lord sa blessings, protections, provision, magtinanglan mo sa pagkataw-ataw. We also include sa our prayer Lord, ang mga pagkaon, nga amon magkakatunon, kagawang pagkakamunon, magkakatag sa nourishment, kag-good health sa amon. Provide us everything, Lord, kay ikaw maayo kay Ginoo nga palikid na mo ng imo kaayo. Bring all the glory and honor sa imo, Mother God. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. What do we go? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Di ba, vlog ni Ma? Happy birthday. Vlog ni kang loading, maka-vlog ko, be? Be? Huwag pa. Akita na lang nga, diba? one. Oo. Oh, very good. Happy birthday. Ako na. Tao na to ba? Dito ka mo piso sa sulod do.
Budgeting subong. Bibili, no? Ano na? Ilan na? Ari ang cake niya halin kay sa boss ni Mama sa una. Oh, thank you sa cake. Ano na after party na din? Disco. Ay, nang dang. Go. Bye. Ang imo nga cake ko din kay Toto. Sa imo mga ako, Jib. Kay Jib kay JJ. Oh, happy birthday ko no ma. Kay Toto Marsing bala. Kilala mo ba si Toto Marsing? Oh, alin ni siya, iyay mo cake ko. Gwapa-gwapa mo cake to ikaw, oh, gwapa. Ano mo yambal? Ha? Thank you. Very good. Good job. Thank you, Toto. Dua ka dalsiro, dua man ka sa bunang, langgeng. Ano mo yambal? Langgeng. Ha? Thank you. Ano po abi para matutuan para mabatian? Ha? Oh. Hindi gambal. Thank you. Abi ikaw be? Hello everyone, this is Saturday, occasion is done and now, ay Friday palang gali, sorry Friday, gamak test kami kay may exam ni sa buwas, try namon di set up anay iyang mga kinanglanon. Cancel, refresh page, set up na kami anay. Ikaw na ko ilang gani budlay sa mock test nila ya kay may mga high school niya. Thank you. Wait lang, close window na. Oh, ano to mo? Ano pass? Close window. So ang amon nga mga cake nga wala na kaon kagapon, amon na lang niya tungaon sa 4 kay 4 kami ka family. Tungon na lang namon para fair square. What? That's it for the day. Tungon. And then tungon naman dayon. Mga pagdalon nilang mga flowers kaya hindi naman natin maano ho. Bye. See you See you naman sa sa naman kita masiyo. Nakalapas na. We're here na. Good morning, everyone. Hey, good morning, everyone. We're going to do school class today. Ang iyang final round for Science Olympiad. Praying it for victory. God will guide GJ. No, they know. Whatever happens, happens. Ilang
Right here lang gid for me, whatever happens. And pray lang. Pray lang. Kami ni Daddy maulat lang di 8:10 pa man ang ilang 8 ano pa man lang 8:20. 10 pa. Kasi tapos sila sa ilang makinang lanon. So dapat early pa sila. Wala pa ka start to. May 1 hour pa. Okay na nasa top na tayo mo. Oo. Hari kami yan ito Naka-stripes kali kami ito Mother and son. Siblings. Libot-libot na lang kami ni Daddy Danay while waiting for him. Pa-National Bookstore kami. Mamakana lang kami sa mga requirements niya sa school. Amalia. Ako pa yan ako yan mapabufya because Louie po ang hit. Ano? Nao na lang kami doon. Ayaw mo katamo na pila. Hindi na pagod naman kamay pa sa pagdamot. Pero duwi-duwi. That's right. 30 minutes na kami din. Haircut time na kay ano na. So start na ang school year. Klase na sa Monday. Ito yung mo before. Hindi na molot. Ano color yung jersey? Nanto pa sa basket. Ha? Ano color? Yan o. Baby boy ko. Baby face naman o. Ready for school na nga daan sa Monday na. Namin gimambasa mo na yung bukay daw ka bata pag iti mo itsura ya. Iya mo lito abi ya kay pang basketball mo. Let's go home na kami season. We have a new dog, new puppy. Sipong na siya, Sipong. Pong. Si Cookies yung. Askal na siya. Napabayaan na namon sa gwaya. Ari dabi yaw si Dashan niya. Hindi ka bantay balay. Siya pang ginabantayan mo. Gawya cellphone shit so. Buamit. Ito si Daddy oh. Ariya muna siya ni manugbantay sa balay. Pabayaan lang na kay Askal na siya pero very good na siya. Ariya balantayan pa. Na siya na mabantay si mo ha. Di pag-awaya. Buot-buot lang mo. Papahapa lang mo. Cute-cute pa. It's a boy. Male puppy. Guwapo-guwapo pa. Buot-buot pa. No? This is welcome Pong to the Pineapple Family vlog. Hi everybody! Happy Sunday and happy Father's Day to every... Touch me. Artista ako. Arte, Happy Father's Day everyone! Every day. Sa mga tatay, sa mga daddy, sa mga papa, mga pudra, mga amay, Happy Father's Day and Happy Sunday. Dito. Na church na kami, anay. Masingay silang for Father's Day special.
Hindi, see you sa church! Mario Siopaw.
Let's eat na. Thank you, Lord. Grocery gamay, puhi na. Thank you for watching. Bye!